Hello my Mars, mayong buntag, kumusta ang matag usa ka nato? Shalom. Sumala sa tunanda no, mga may Mars nga mahatag kita o mubo o bisan gamay lang nga reflection video. Sumala sa atong nakatunan sa atong parasya kagahapong Shabbat, July 18. So ang atong parasya kagahapon, parasya Devarim sa Deuteronomy chapter 1. So ang title sa atong parasya, mga katapusang pulong ni Moises. Iyang mga pahimangno. So, ang nasabta no? Ako lang ning gisumarize mga may Mars nga sa sulod sa 37 kaadlaw sa wala pa mamatay si Moises, daghan na siya gipanugon sa mga Israelita sa ikaduhang henerasyon. Iyang gibalikan ang ilang nagian sulod sa 40 ka tuig. Pero wala siya ato mamuyboy mga may Mars. Iya lang pahimangno, iyang mga panugon kung unsa ang ilahang naagian og mga sakripisyo sulod sa 40 ka tuig. Gani, so wala pa siya mamatay, gitrain niya may si Joshua nga kinahanglan magmasinugtanon ka, magmaisugon ka, ikaw na ang magdumala once nga makatapon na sila sa sapa sa Jordan. Si Josue na ang mubarog nila isip leader. Daghan siyang pahimangno. Unsa may atong dakong nakatunan sa atong parasya kagahapon may Mars? Si Abayawi manalipod ug mo protekta gihapon kanato bisan kita makasala. Sumala sa iyang gibuhat sa mga Israelita. Bisan pakyas apan gipanalipdan gihapon sila ni Aba o gipanalanginan. Karon mga may Mars, kung atong i-aplikar karon sa atong panaw, sa atong pagpangalagad ni Aba, unsa kaha ang atong nakita ni Aba karon sa atong pagpangalagad. Nangandoy ta tanan kinabuhing dayon o kaluwasan, pero wala nato sayre, wala nato tun-i kung sa nga pamaagi nga atong maangkon ang atong gipangandoy nga kinabuhing dayon. Atong hinumduman nga sa pahimangno ni Moses sa pagbalik niya sa ilang panaw sulod sa 40 ka tuig, kung maaplikar na to karon nga katong 12 ka spies ang pulo ato ang ilang nakita kapakyasan o nakulangan o pagsalig ni Aba. Kita kaha karon may Mars. Unsa may ato ang mga negative o kabalaka sa trabaho, sa income, sa kalibutanon nga mga gawi. Mas naglabaw ang atong kabalaka pero wala ta masayod o nakalimot ta nga kung isurrender na to tanan ni Aba, si Aba ang musulbad sa tanan natong problema kung muampo taniya sa kinasing-kasing. Walay gamay, walay dako sa tubangan ni Aba. Basta atong iampo, full atong pagsalig niya, tanan adunay kasulbaran. Paningkamutan na to mga may Mars, nga ang kabalaka sa atong naunag kasing-kasing dili ta madaog
kundili si Aba atong ibutang. Kay siya ang atong mo protektar o siya ang atong provider sa tanan. Wala nay lain. Wala nay lain. Unsa pa may atong kabalak-an nga naa naman si Aba sa atong kinabuhi. Makontento lang ta kung unsay naa, mao lang gid na. Atong isandig tanan ni Aba kung unsay naa, dapat mapasalamaton ta. Dako kayo nigtabang karon ang ato ang para siya kada Syabat may Mars kung ato ang hinuktukan. Kung aduna lang tay ruwak sa pagpanabot, ruwak sa pagpaminaw, ug ruwak sa kasing nga masinabtanon kung unsa ang punto ug buot ipasabot sa mensahe sa para siya kada Syabat. Naanay dakong tumong ug purpose atong kinabuhi samtang nangalagad ta ni Aba, samtang nagpaabot ta sa ikadong pagbalik sa atong manluwas nga si Rabbi Yeshua, kini mahimong dakong kumpas nga magmatarong ta sa atong pagpangalagad ug dili palabihon ang kalibutanong butang mga may Mars. So mao lang ni nga ako ang mubo nga nasabtan mga may Mars sa atong para siya kaghapong adlaw. Hinaot nga matag usa ka nato adunay maangkon nga sama sa kasing-kasing ni Joshua nga masaligon ngadto ni Aba. Dalaygon si Aba sa walay katapusan og si Rabbi Yeshua nga atong manuluwas. Shalom mga may Mars, hallelujah.